Usa ka bag-ong gihimugso nga masuso na palgang gisud sa usa ka eco bag ug gibitay sa nagparking nga motor daplin sa karsada sa barangay Poblasyon, Dakbayan sa Lapu-Lapu niadtong Sabado sa hapon. Ani ang report. Padung na untang musakay sa iyang motorsiklo, si Joe Felyonco, dihang iyang nabantayan ang usa ka eco bag nga gibitay sa iyang motorsiklo alas 3 niadtong Sabado sa hapon. Kay nagtuo siyang basura lang kini, iya na unta kining ilabay. Ako ituyok, ako tay labay dira tapita. Bato na abot man si sir. Ako gibalik dire siya. Gibusdak na ako, gianak na ako dira. Ito andang ang anak ko sa motor. Ang motor pag-ana ako nilihok. So paglihok ni ana ako na. Nilihok ko. Pag-ukab, nilihok mang bata ako nakita ang katunga man dire. Puto ikuha ako niya ako sa sir. Sir bata sir. Human masayri nga bata di ay ang sulod sa eco bag, nakahukom ang iyang agawn nga dadon gilayon kini sa hospital aron mapahiling. Mato ni Dr. Debra Custodio, Hospital Administrator sa Lapu-Lapu City Hospital, diin kasamtangan karong giobserbahan ang masuso nga saktura sa buwan ang masuso dihang kini nahimugso. Kay dili man jud ni di man ta sure jud kung asa siya na-deliver, di ba? Kung sulod pa sa hospital or outside, so gimanage sa jud siya nato as outside delivery. So, nag-antibiotic sa juda sa iya ha. Other than that, iyahang feeding, iyahang pag-ihi, iyahang pag-dumi, okay na jud kaayo si baby. Nagtinabangay usab ang mga opisyal sa Barangay Poblasyon sa mga kinahanglanon sa masuso, samtang anaa pa kini sa hospital. So, karon nag-hire po mi og mubantay 54 hours dito sa hospital karon kay di man pwedeng wala gi mo bantay. Nya ikaduha pa pud ang gatas. Mga nagsuportaran na po ng mga gatas karon. Sukad niadtong Sabado, gisusi nila ang kuha sa CCTV sa usa ka private school nga tapad sa establishmento di nagparking ang motorsiklo ug napalgan ang masuso. Alauna 47 niadtong Sabado sa hapon, nakuhaan sa CCTV ang daw usa ka babay nga nagbitbit og payong ug daw way klarong puntarya. Apan lagi kay layo ang kuha sa maong CCTV, gisubay na usab karon sa WCPD sa Station 3 ang ubang mga establishmento sa dapit. Sa pagkakaroon, gikonsiderar na siya nga person of interest. Naa siya something gitaguan, dili pa ta maka-identify if unsa jud to ang gitaguan niya. Pero ang naa sa iyang payong. So instead nga gamito niya ang payong sa init, iyang something na siya gitaguan sa kilid. Then wala siya kay baw og asa siya padung until such time nagsige siya balik-balik, niduol siya sa motor, and after atong pagkaduol sa somewhere og asa nakapark ang motor, dito na niya gigamit ang payong og wala na siya kay baw og asa siya padung. Uba ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, GMA Regional TV Live.